Mga kapuso, Miss Universe fever is on na gyud. Ug pipila ka adlaw na lang, preliminary, national costume ug coronation night na. Apan una kana dunay angay atangan sa atong pambato nga si Miss Universe Philippines 2023 Michelle Dee sa iyang intro. Pilipinas! Mo ka na ang gamito ni Michelle sa iyang Miss Universe introduction imbes nga Philippines. Tungod ni daghang pageant fans ang na-excite sa maong balita. Gawas niya na Talk of the Town sab ang look ni MMD matag event nga iyang ginatuan sa El Salvador. Mapa-beach hangtod charity gala, on point sumala sa mga fans. Full support sab ang GMA Network ug Sparkle Gma Artist Center kang Sparkle Artist ug Miss Universe Philippines 2023 Michelle Dee sa iyang journey sa Miss U. Gani pipila ka kapuso artist ang naghatag sa ilang suporta sa ilang mga social media accounts. Ilabi na nga nagpadayon pa ang fan vote aron malakip si Michelle sa semifinals. Alang sa pagboto, i-download lang ang Miss Universe app.